Hulog nato karon ang solemnidad sa Santissima Trinidad. Sa English, Holy Trinity. Kini nagpadayag nga kita nagtuo sa usa ka Dios pero tulo ka persona, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Balikon nako, ang atong doktrina mahitungod sa Dios, nagtuo kita usa lang ang Diyos, pero nagpaila siya siyang kaugalingon sa katawhan, isip Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Kinsa man ang nagpaila kanato sa Dios, maogyod si si Jesus mismo. Kay diha sa kasulatan, diha sa Ebanghelyo, gitawag niya ang Diyos nga Amahan. Unya padayag niya ang iyang kaugalingon nga Anak. Ug sa dihang misaka siya balik ngadto sa langit, iyang gihatag kanato ang Espiritu Santo. Aron maguban kanato hangtod sa katapusan sa kalibutan, magprotektar nato batok sa mga dautan. Sumauni ang atong doktrina. Ang Diyos Amahan mao ang magbubuhat, ang Diyos Anak manluluwas, ang Diyos Espiritu Santo, tigbalaan, sanctifier, protector, intercessor. Daghan nga ato ang mahatag nga tawag sa ato, sa Espiritu Santo. Sumauni ang ato ang doktrina sa pagtuo. Lain-lain ang atong pagsabot kinsa ang Diyos. Sa lain nga mga pagtulunan, sa lain nga relihiyon, lahi po ang ilang pagsabot sa Dios. Para kanato mga Kristiyanos, kita mituo nga ang Diyos nagpadayag kanato sa tulo ka persona, balikon nako, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Usahay kung dili kita lig-on o pagsabot niini, dali ra ta malipat, dali ra kay ta kanabitawng madala. Labi na kung dunay moingon, tulod ay kabuk inyong Diyos, kay Diyos Amahan, lahi man na siya, Diyos nga Anak, lahi pod, Diyos Espiritu Santo, lahi pod. Kana siya, kung dili ta kasabot sa atong pagtuo, posible gyud malibog ta. So klarohon nato, balikon nako sa ikatulong higayon, ang atong gituhuan, dunalay usa ka Dios. Pero nagpaila siya kanato, isip Amahan, nga mao'y nagbuhat sa tanan, isip Anak, mao'y nagluwas kanato sa atong mga sala, isip Espiritu Santo, nga mao'y nagbantay, nagprotektar nato, batok sa mga dautan. So mga igsuon, kining maong doktrina sa Santissima Trinidad, kini nagpahinumdum kanato sa ilang kahiusa. Nausa sila sa ilang kinayahan, sa ilahang paghigugma sa matag usa. Mo nang klaro kayo sa Ebanghelyo ni San Juan, "For God so loved the world that He gave His only begotten Son, those who believe in Him shall not perish but will have life everlasting." Kung kita mo dawat, sa Dios nga nagpakatao ug nakig-uban kanato, siya nagluwas kanato sa ato mga sala. Kay usahay sa lain, for example, ang gigikanan nato nga relihiyon kanang sa mga Hudiyo, Judaism, ang ilaha wala man sila mitawag sa Dios nga Amahan, wa po sila mitawag nga Anak, wa po sila mituo sa Espiritu Santo. Ang tawag sa ilang Diyos, Yahweh. Mo nang pagsulti ni Jesus nga ang Diyos Amahan, nangasuko sila. Ilang giakusahan si Jesus og blasphemy, pagpasipala batok sa Dios. Mo nang wala nila gidawat si Jesus nga usa ka Dios, usa ka manluluwas. Mo nang kanato, balikon nako, kanato nga midawat kang Kristo, kita untana makasabot sa atong pagtuo.
Kay posible ang mga laing relihiyon moatake sa atong pagtuo. Nya kung wala tay lig-on nga pundasyon pagsabot, maglisod ta pagdepensa. Mao nang hinaut-untana sa gamay nga atong nakatunan, ato ning ampingan nga pagtuo. Kaya sa may mahitabo labi na sa uban nga mo balhi bitaw laing relihiyon, moingon na dayon, didto nako na sinati ang Dios. Didto na bag-o. Kay kanato gun nga mga Katoliko, relax ra manggod ta, dili kayo ta istrikto. Labi na sa pagpalawom bitaw, pag-nurture, pagpalambo sa atong pagtuo, tinud-anay kita mga Katoliko, relax ra kaayo. Gani nabantayan ninyo, kanabitaw mangugos ka o bunyag, magbagot-bot pa ng mga tao, uban, maingon, napaday seminar. Orag nakita nila nga, nunid naman na, kay kahibalo naman ko. Ingon, ana bitaw usahay ang kinaiya. Kanang, ang punto nako, nakiskot man taog pagtuo, kay sentro man sa itong pagtuo, kining Holy Trinity. Nganong kitang mga Katoliko, kulang man ang pagpaningkamot, magpalawom sa atong pagtuo. Kulang tag pagpaningkamot. Munang para nako no, ang mga katikista untana sa parokya, mautana ang sila man ang frontliner, sila man gyud ang magkatikais, sila ang kanabitawng naabitaw sa maong apostolate nga mupasabot sa pagtuo. Sa hino kanang dili prepared, dili andam, tungod ba kay gusto mga lagad, ala magkatikista ka, unya kung walay seminar, walay pagpanganda, mo sa mayang ihatag. Unang masabdan po nato ning uban nga mga moapil og seminar, mura magway klaro tong seminar kay ano man patakar man tong istorya tong katikista. Unang imbes makasabot, makapalawom sa pagtuo, samot na hinog kalibog. Unang usa na sa mga nakita nato sad reality diha sa ato ang mga parokya. Unsaon man nato nga mulambo ta sa atong pagtuo, nga wala man tay kahigayunan nga matudluan, gawas lang aning misa. Nya usahay pagyud kung panahon sa misa makakaton ta, usahay di pagyud maminaw sa wali, saon lang yun na. Magbagot pud paganig taas ang wali. Kay tinud-anay kami mga pari, matintal mi pagtaas sa mong wali kay para namo labi nang ipasabot pag-ayo. Unya ang mga tao di mangganahan og taas nga wali. Munang taphaw usahay ang atong pagtuo. Munang gitawag tag katulo liko. Labi na kong nominal Christians, nagpabunyag pero nakasulod ang simbahan panahon sa bunyag, wa na dayoy apilag misa, di wa na simbahay. Munang dili lig-on ang pagsabot sa ato ang mga pagtulunan. Munang gamay lang nga agni dani sa mga laing relihiyon, dali na dayon madala. Nya dito kay gamay raman sila, tutukan gyud ka. Indoctrination, grabe ang mga kanang pagpasabot. Mao nang mayon sila diri ra ko nakaplag sa Dios. Maray manginana bitaw. Mao nang ang akong punto, it is our moral responsibility to nurture our faith. Ang atong pagtuo, atong ampingan, ang atong pagtuo, atong sabton, ang atong pagtuo, atong palawman. Ang atong pagtuo, kanabitawng atoon tanang kanang masabtan. E kung pangutanon mo, pila man ka Diyos, pasig moingon mo, tulo, Diyos Amahan, Diyos nga Anak, Diyos Espiritu Santo, heretic na taana, di na mao. O na mga igsuon nga niya karon dinhi, naning kamot bata pagsabot sa atong pagtuo. Less ang opportunity,
Mao nay kakulangan namong mga pari. Mao nang dunay mga nangalagad sa simbahan para mutabang namo. Mao nang akong doon na gani recollection, doon na gani retreat, doon na gani kalihukan nga labi nag museminar ka kay bangugos kag bunyaganan or sa mga manig-maninay wala may seminar sa kasal kanang mga manig-maninay. Kung naa gani opportunity nga mulambot ta sa atong pagtuo, dili na to sayangan kay maurag yun na. Kay tan-awa ra gud ang sitwasyon tungod sa pandemic, nausab ang ato ang sugod sa klase nga kaniadto kanang Mayo, di gyud ko kalimot ana kay sa gamay pa ko maunay nakatabang nako nga kaantigo ko manguros, kaantigo ko bagampo sa mga basic nga mga prayers kay panahon sa Flores de Mayo gitudluan mi. Tudluan mis katikista. Kinsa ko'y dili ganahan nga na may kindi, na may snacks. Pero dito ko nakakaton. Dito ko nahibalo sa mga stories in the Bible. Dito ko nakahibalo nga dunay propeta nga gikaon og istang dako. Mao si Jonas. Dito ko nakakaton nga dunay David and Goliath. Karon ang iyong nakatunan sa inyong mga anak, TikTok, YouTube. Nurture ba ang ilo? Maampingan ba ilang pagtuo? Posible dili. Antigo baka na magrosaryo, basin abti kayo na mag-anaanas cellphone, pero di ka ni kantigo magrosaryo. Naghisgot ta isip Katoliko pagpalambo sa to, no? Pagsabot pagpalambo sa atong pagtuo. Nga kung dili ta maningkamot, saon lang ka ning mga nagsunod nato. Ambot lang kung daghambay ng apil sa Flores de Mayo, ng ating klasiman. Di po pwede nga himuon nato sa Hulyo, kay Flores de Julio na ang labas ana. No? Pait. Nawad antag opportunity na para nako kay itong tabang nako sa tong bata pa ko. Kaya dito ko, ganahan ko mo apil og Flores de Mayo, labi nag about stories in the Bible. Maybe it was God's way of calling me to the priesthood. Nga mapamiliarize nako ang kasulatan. Pero very instrumental ang katikista nga naa maoy nag-abli sa akong salabutan mahitungod sa atong pagtuo kay diha ko nakaantigo sa pagampo, diha ko kaantigo sa pagrosaryo. Karon ang inyo bang mga anak, inyo bang mga apo, natudluan na ba na sila sa pagampo? Natudluan na ba na sila sa mga basic prayers? Natudluan na ba na sa pagrosaryo? Kung ipasagdan na ninyo nga na cellphone, di ko nakantigo. Posible, abtik yung nag-TikTok. Sayo-sayawan lang ka, batingakan ng sayo-sayo nag-atubang cellphone. Pero ang pangutana, unsa ka ang iyang pagtuo, ang iyang spiritual life. When it, no? Posible man ko ng maong mga gadget, nag-corrupt sa ilahang moral, no? Morality. Di na sila kasabot, unsay sakto. Wala sila kahibalo unsay sakto gikan sa dautan kung dili ninyo tudluan. Kay kamo ginikanan, you are the first catechist to your children. Pangayoon nato ang pagpangama sa balaang espiritu, ang ikatulo nga persona, the Holy Spirit, natabangan ta niya. Kauntana, kining mga gagmayng bata, kanang inyong mga anak, kanang inyong mga apo, makabalo, unsa ang pagtuong Katoliko. And remember, as parents, you have the obligation, you have the responsibility na kamumutudlo sa inyong mga anak. Unsa ang atong pagtuo. Pero ang problema, kung kamupod
kulang ang pagsabot sa atong pagtuo. Atod pa sa panultihon, you cannot give what you don't have. Unang kamo maningkamot nga makakaton unsa ang pagtuong Katoliko aron kamo makatudlo sa inyong mga anak, kamo makatudlo sa inyong mga apo. Hinaot pa unta.